mga mata atong makita ang binhi nga mituo ug milango, likon ug tiunay kanunay dampanan sa atong hingpit nga kaluwasan, sa atong mga dunggan atong mabati ang pangaliya sa katawan nga nasampi, nga giyahan sa katumanan sa langit nung ginharian. Uban kang Maria ang atong tinahan, magtugtog magambahan tang tanan, kay kita hiniusang simbahan nga nagtudlog nagalaga nagbalaan, pinaagi sa grasya ni Senyor Santo Niño, kay kita usa ka simbahan, usa ka Kristohanong katilingman. Sa atong kasing-kasing atong mabanyagan, Kristohanong gumaalang sa tanan, isang yaw o isaksi sa tibuok kalibutan, uban sa pagkampo ni Pedro kalungsod, magtugtog magambahan tang tanan, kay kita hiniusang simbahan nga nagtulo nagalaga nagbalaan, pinaagi sa grasya ni Senyor Santo Niño, kay kita usa ka simbahan, usa ka Kristohanong katilingman. Niadtong Nobyembre 19, 2011, ang atong komunidad sa Barangay Pitugo misugod sa GKK ug ang matag sa kanato nanumpa o midawat sa misyon sa kauban niini. Karon Nobyembre 9, 2011, ang atong GKK usana ka tuig. Sugod nga namugna ang atong GKK dinhi sa atong barangay, daghan nga nakita natong mga kausaban sa atong pagkinabuhi bilang usa ka katilingban ug mismo sa atong personal nga kinabuhi. Halimbawa, ang atong pagsambong sa kasaulugan sa pulong sa matag adlaw nga Domingo, ang pagkinabuhi bilang usa ka matuod nga Kristohanon, usa ka pagkikita nga kita may pagmangyo sa atong isig sa magtutuo, pagpakikiusa sa matag sakop sa atong katilingban o mga opisyali sa mga GKK. Atong ibutang ang atong huna-huna o kasing-kasing nga gikan sa atong pagsugod niining pamaagi sa pagiging simbahan. Daghan na kaayo kitang nabagat nga mga pagsulay, mga krus sa kinabuhi. Anaa ang kabalaka nga basig dili kita matalahutay ug dili makaselebrar sa atong primerong anibersaryo. Apan atong gipaningkamutan nga bisan pa man sa tanang mga pagsulay, panagdingkil ug mga kalisod, na nabagat anaa gihapon kita aron makikiusa ug andam nga moalagad. Niini nga atong selebrasyon karon, atong kinasingkasing nga i-welcome ang Diyos nga makoy nagdala ug nagpundok sa natong tanan karon dinhi. Ato usab i-welcome
ang atong mga bisita ug mga silingang gikiki nga gikan pa sa laing barangay. Ug atong i-welcome ang atong obispo sa Diocese sa Masbate nga mao si Monsignor Usibang Tulo, Sigi. Ato usab i-welcome ang atong pura paruko kakuban ang atong mga kaabat. Hinaot na kining atong kasaulugan sa Eucharistia, maglikon o magbukos kanatong tanan, isip o sa kapamilya sa Diyos. Palihog manindog ang tanan, o malipayong muduyog sa pasiunang awit. Sa Diyos, wapag sa naghiusa sa Espiritu Santo. Mariyo, welcome ninyo ako sa inikuna na pag-celebrar natin sa nagmayong Kristohanong Katilingban na adversaryo. Pinang-welcome po mo sa banal na Eucharistia. Siguro mga kabataan, pwede magpasirong na may init. Kasi mag-kita mo sa pamasalandong. Nag-isipo nato ng aton mga isip na nagipusoon sa pagpasalamat sa pagdahil sa aton ng Ginoo. Kita magsipon sa aton mga pag-ampo na kapaing ang Ginoo, magnugang sa buhi na pagtuo at pagigugma sa amoy nga katilingban. Ugahin niyo mga igsoon, alunin niyo ang iampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan kita sa Diyos na makagagahong sa tanan o pasiloon sa atong mga sala, dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.